Day paminawa kining tinagi. Sa miyaging yugto ni Sugilanon ato naseran, nasuta nila ni Miko gikan sa tigtato nga karaang paagi sa pagtato ang anaan sa cellphone ni Miko. Mao nga nagtuo si Miko nga ang tiguang nga nawagtang ang nagtato kang misil. Unya nasuta sab nila nga ang buto-buto sa kakahuyan gikan sa nangayam og mga langgam. Unya giasoy ni Alin ang iyang naobserbahan kang misil. Mga higala, niya ang sumpay ning Sugilanon. Pikas apig sa kalibutan. Kining pagbatia gipadayon pa. Musa Michelle. Unsa, Michelle? Hello? Nihilak siya. Michelle? May nahinumduman ka na ba anang lugot o lawis? Monster forever. Oh, hala. In English na sabi ang kanta. They are all I need. They can stimulate and tease me. Tara, hatagan ako ballpen ng papel. Nga naman, mag-compute na kag numero para pustahan. Ay, nga nang isuot ka na ba? Nga nang utulog pa may ka? Pagkuha na lang dito og papel o ballpen. Pag-dolly, Ay, tara. abi kong busta. Okay, okay. As you wish. O sa mga seryoso na una mo, Mikay. Nga nung nangayon ka mag-papel o ballpen ni Tara. Ha? Ay da, ganahan ako mag-eksperimento gawalin. O, saan naman ikakaroon? Scientist na ka? Hawa lang god. Ganahan ako mutugkad sa nasa utok ni Michelle. Tara, tara! Tara, hain na ang ballpen o papel! Hello? Okay, ready na ang tanan? Kuya? Ready na gid ang tanan para sa gay contest karong Sabado. Maayo nun. Aron mahumana ang atong plano sa mga bayot. Tuod, doon ako'y laing nahuna-unan. Unsa man na, kuya? Nagkinahanglan ko og tulo ka bayot nga himuong transporter. Unsa? Kanang mga bayot nga kamaugyong manubag, Virgie. Oh, okay. O gusto ka nga anhan ako kuhaon sa tong gay contest? Oh, og ang ilang training, magsugod, inigpuyo nila din hisbay. Okay. Pero, dili mahimo nga mahibaw sila sa tong plano. Yes, kuya. Nahibaw na ko sa buot mong ipasabot. Og si Manang Luisa, ang mamahimo nilang mamasang. Okay. Sugdi na ang pagtrabaho sa utok ni anang Manang Luisa. Yes, kuya. Niya na ballpen o papel. Okay, salamat. Mahal, Ngano mahal? kaong ka? Ay, daw, oy. Unfair kay ka, Michelle. Si Mikay na ginagi mong gustong pakanon. Unya, ako ang naghangong asal anang langgam. Wag yun doon mo ang daha. Kaon ka? Oh, yagda ka na. Ay, saman na. Liog. Hatagan ko ni mong liog. Unya, ang paa kang Mikay. Lahi sa kang pagkalibukad, ha? Tara, tara. Nga naman reklamador ka man kaayo eh. Dawatan na lang na. May nalang gani ang giyatagan ko. Michelle, akong ilista din niya ang tanan nimong isulti, ha? Ang una, ang tattoo. Dayon ka ng lawis og lugot. Ay, sige. Unya, i-apil lang iyang mga kanta, di ha? Sige.
Diktar. Waming bay! Bayot di ay! Ay! Ah, Oops. Nakurat day ka, Manang Luisa? Musod ko ha. ah, um, may isugo ka na ko, Ma'am Virgie. Unsa man ka? Nahadlok na ka kang Kuya Rocky? Ay, kinsa man tay dili mahadlok anang imong igsuon, day. Uy, nga isog man in taon kaayo na. Husto gid ka. Isog gid na. Busa, ayaw gid pa buang buangan ng kuya. Di gyud na mahitabo, Miss Virgie. Tuod. Ni ako kay doon ako'y tuyo nimo. Unsa man ka na, Miss? Mao'y gusto ni Kuya Rocky nga ikaw ang mamahimong mamasang sa mga winner nga mga bayot sa gay contest. Unsan? Og don't worry. Swelduhan ka ni Kuya og dako para sa maong trabaho. Unsa? Ay, tinuod ka, ma'am. Swelduhan ko ni kuya nimo. Yun saman ka, oy. Kung ako na ganing kuya ang musulti, tinuod gid na. Hala, oy. Sugot kay ko, ana. Good. Okay, ikaw man ang mamahimong mamasang nila. Kinahanglang mahibaw kasi mong obligasyon sa mga bayot. Aw, oo. Unsa may gusto ninyong buhaton ako sa mga bayot? Okay. Mao na ni ang tanan niyang gikanta. Ug ang katapusan mao ang Diamond is forever. Forever. Hala, oy! Talagsaon gid ka, Michelle. Memorya nimo ang tanan sinugdanan sa kanta. Diamonds are forever. They are all I need to please me. Tuwa na. Diamond is forever na sab. Mahilig kag Diamond, Michelle. Oh. Michelle? Nanong mahilak naman sab ka? Nag-uul kasi mong kanta? Tulog na ako, mahal. Tulog ko. Ikaw, adali katuhog na. Hatod ko. Hala! Mudi manarag niya siya sa imong time, Kay. Pasag nila sila tara. Unsa sa kawing labdanon ba ni ma'am? Ngigi man ka ni Michelle. Dali na, Michelle, matog maghag ka. Di na ka mukaon? Aw, inom mo nagtubig, oy. Ngadinon sa. Muragin kang kalit kang nanganak ni Kay. Pero ang bintaha, kay dako nang imong nahimong anak. Instant baby! Tawa sa pangag. Tuwa na. Nabastran ka na. Hello? Nakahinumdum ka na. Ako nang gisulti ni mo. Ikaw ako na pangag! Waming bay, bayot di ay. Diamonds are forever. Naglalisa na si Michelle. Nagrambol pang utok, anak. Tuwa na, Jud. Tuwa na. Pagkatugon na ako akong baby. Ati, mahibong lagi ko anang mik kay usahay. Kaya nga naman. Unsa may mo na hibot ka niya. Mura man og.
Pinanggagid kayo niyas Michelle. Malimot ko siya panglaki. Iparehas dahil niya mas Mikay. Nga hinhin man na. Di man nabukita ro lagi kay mahadlok ng masakit. Alam no, dara ba na ibayot nga maya Clara te? Hilom tara. Mag-hilom na diya. Kay mo pahuway tag sayo. Dong Roque, imo kong ipatawag dong. Manang Luisa. Unsa man, gisultihan na ka ni Verge sa imong umaabot na trabaho? Aw dong oy, gisultihan ako nga ako'y mamahimong mamasang sa mga mudaog nga mga bayot. Maayo. Unya, unsa man, andam ka nang mugunit og dakong kwarta? Kwartagod na dong kalain sa dili. Ay, andam kayo. Mugunit gyud kog dakong kwarta. Kana gusto ko anak dong. Maayo. Sige. Pero tempa dong oy. Unsa man gyud akong trabahoon anak dong. Ang imong trabaho una, mao ang pagbiyahe uban sa mga bayot. Unsa? Mo biyahe ko? Mobiyahe mo sa syudad uban sa mga bayot nga atong mananaog. Mag-unsa man mi sa syudad dong? Manuroy. Kabahin kini sa ilang daog, Manang Luisa. Ha? Imo kong sweldohan anang among soroy-soroy? Manang Luisa. Swelduhan ka aron isuroy ang mga bayot. Uy, buntag naman di ay. Wala. Usap na eh. Nagkakus man din ako si Michelle. May hugot ko niyang pagkakus na ako. Kalahin siya kong kibati. Kamot ni Michelle. Saon man din ako. Sa miaging yugto ng Sugilano na tanaseran, nahibong nasab sila si Miko kung nganong magsige nasab og yaw-yaw si Michelle og lawis og lugot. Samtang dito sa bahay nila ni Rocky, nakahuna-huna siyang nga gamiton ang mga winners sa himuon nilang gay contest sa iyang negosyo. Og si Luisa ang mamahimong mamasang. Balik kang Miko, gilista ni ini ang mga kanta nga kanunay nga kantahon ni Michelle og ang katapusan mao ang Diamonds Are Forever. Unya na pagkabuntag, nakamata si Miko nga diha sa iyang tupad si Michelle. Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Musa Michelle sawat ang kalibay nga hinikawan sa panahon. May hugot ko niyang pagkakus na ako.
Kalain siya kong gibati. Kumot ni Michelle. Saon mo din ako. No. Di ba himong padako ni gibati? Kinahanglan ako ni mapakang. Kinahanglan makabuhi ko di yung pagkakusnan ko. Ako din kuhaw na yung kamot nga nagulit na ako. Uy. Tamkom na siya. Doon lang kayang iyang naong sa akong naong. Kalain na kitsyo kong gibate. Gusto ko siyang hagkan. Michelle, pasaylo ako niya kong gibate para ni mo. Pasaylo ako. Michelle. Ikay? Masa na kibuhat mo, Ikay? Ay! Hala! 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 Ngano niyo ay? Gaw! Kuha ako ni may pilit kong lawas! Michelle? Naunsa man ka? Nganong imo man gito kay Michelle? Aray, sakit. Daoy. Unsa man imo gibuhat ni? Mikay, ha? Unsa ni Mikay? Ako pahiluman ang siya gaw! Sakit. Michelle? Bangon, day. Bangon. Ano yung magugiyaway? Ha? Ambot na tutawa na o bayuta. Dali, barog, ha? Kay ako itong kasambaan. Buwag ko! Ganun mo ako maghihagkan si Michelle. Dito na ko ang ngayong buhaton. Wa siya siyang mayong pangunauna. Busa dili ang ngayong buhaton to na ako. Luog kong pagkatao. Luog! Sakit. Ano? Sa malapit ang sakit, ha? Diri. Imong kamot ang sakit? Oo, napian na gyud na. Tara! Hain ka ba? Hay man ba yuta eh? Sa buntag wa na madidismay. Kaon na lang ko. Sige, naalala na lang. Kaon na lang ka, ha? Aron makalimot ka anang imong kamot, okay? Sige, kaon na lang ko. Kinahanglan maglain ng kwarto si Michelle. Di ba himo nga maduol siya na ko kanunay. Migo, magsulti ka. Oh, gaw. Usay mo kipuhat ni Michelle. Oh, nganong nagtupad bus country. Wa ka maluoy ka na kung nauda niyo. Gaw, papatiyaw na ko. Usay kibuhat ni mo niyo. Kung kapugos ko kugulingon ka. Usa! Iba sa kilabtan mao ba? Wa ka maluoy diya. Gaw, dili na maong. Unsay dili mao? Miang ko nakakaroon nga wa ka makapugong sa imong kaugalingon, bot ipasabot nga duda kay gibuhat kang Michelle. Igo na ko siyang nahagkan, gaw. Nganong imo nang gibuhat? Nganom hiko? Gaw, laki ko. Oh. Ang kuno na ko nga ako makapugos kong gibati isip o sa kalalaki nga naduol sa kababae nga sama ka, Michelle. Nga manindot. Ilahos na lang na. Pero wag ka magtanaw niya. Wa ang taon na sa hustong panguna-una. Unya. Iguro ba ako siyang gihagkan daw? Ug salamat kayo nga miabot ka. Sa ato ba? Nga kunwa ba kumuabot? Mahitabo kya? Di siya tingali gaw eh. Ako lang, ambot.
Naihabag naman ko, gaw. Tabangi ko, be. Bantog rang nahiwi imong zipper. Oh. Ha? Unsaon ta man kas pagtabang, ha? Naambot pa na akong kamot sa siper. Gaw, tabangi ko. Tabangi ko nga, malain og kwarto ka, Michelle. Ang lang gyud nga maglain ka kwarto. Kay kuya o kay kun dili sa kamakapugong wa na mangyari na gyud. Mohangyo lang ko to. Ikaw lang na ate man ni Michelle. Sige, ako lang yung ate Maria. Kinsan masab? Kinsan masab nila mo? Ang bayo tingali ni nga tara. Na maog yun. Maog yun. Hello? Unsa? Moabot ay mag-iyan sa gawas? Gisugat ni mo? Sige. Muli magkakakarong adlaw. Ana. Naong biya ni mong sinugat ang bayuta ko. Sige ha, pagdag, pagkaon na. Sige. Sige, bye. Ay, Miko. Kinahanglan nga mo yung likayan si Michelle, ha? Di kaya gid siyang. May tingali nga ito na lang nang iuli si Nan. Kuya, kayo kung na siya madiscuss siya makamot, Miko. Tupad na bagkigda ni mo. Oo, gaw. Maglikay lang muna ako niya. Ikaw na ate Mani, ha? Manang Luisa? Manang! Miss Virgie, ado na kay isugo, miss. Maglakaw ta. Sa? Asa man ta manglakaw? Doon ako'y pangitaon. Ha? Uy, unya. Unsa may atong sakyan? Sayo man tong milakaw ang maguwang mo kay adto kuno to siya sa syudad. Nahibaw ko. Doon na siya kliyente nga pakikitaan sa syudad. Og, kwarta na sabi. Kung mauli siya. Busa kita, manglakaw ta. Ikaw good? Ang jeepy nga to sakyan, may pangitaon ta. Ala, kisa may atong pangitaon, Miss Virgie. Michelle? Ay, naman nagkakawan? Man na. Hello, ay, ka-good girl. Ngaminaw na kagtubig. Man na. Pagkabuutan, gini mo inday, Michelle. Asa man ako mahal? Ha? Ako ang milakaw, doon gipali. Unsa man? Ha? Nangutan ka kung sa gipalit ni Mikay? Unsa man? Ay, kuhan siya, ay, nagpalit siya lami-lami. Kana bang lami ba? Basta ikaw, ay lang paglangas, ha? Dili ka magpabadlong. Kay kita ra ba yung duha dinis bay? O ayaw ko gili kandagan, kay sakit ba yung akong kagungkong, ha? Ilang katawa ka? Sakit kagungkong. Nga naman. Nakaila ka kung sa kagungkong. Kagungkong. Idi kagungkong. Michelle? Oy, asa na ka, oy. Ato na ko mahal. Uy. Ay, baglakaw, eh. Huwata na lang dari ang imong mahal. Oy! Ano, ibang kong nangita naman ni Miko. May ragid nga. Ako ang mangumpras akong paniudto karon.
Pero di na ko makapaduol kanunay ni Michelle. Gusto sigaw alin. Tigalig ba abot ko ng higayon? Dili na ko makapagungsok ko galingon. Kung magkasa ko ni Michelle. Saba, huwag mo balhabal ng miyagi. Oh, gusto. Maglakaw lang ko pabalik sa bahay nila ni Tara, oy. Magbisi lang kung maayo karon. Pero di ko makadoon ni Michelle kanunay. Hey, Mikay! Ikaw na? Ay! Uy, hala! Ma'am Bergie! Ikaw na, ma'am? Dali! Sakay! Ay na lang, ma'am. Uy, dool-dool naman lang akong gipuyan. Ihatod ka na mo sa inyong gipuyan. Sige na. Parehas mo mag-adhersog sa bayot nga Tara. Ay, salamat na lang, ma'am. Uy, maglakaw na lang ko. Sakay na lagi. Ihatod ka na mo sa lawis. Kaya doon ako'y tuyo niyong tulo ka bayot. Onsa? Oh, inday paminawa. Sa miyaging yugto ng Sugilano na tanaseran, nahagkan gid ni Miko si Michelle apan kalit lang nga miabli ang pultahan mao nga natukmod niya si Michelle ug nahagbong ni sa katre. Ug tungod sa maong hitabo, misaad na siya ni Allen nga maglikay na ni Michelle. Mao nga siya ang nangumpara sa lungsod sa ilang paniudto. Mga higala, anita bahin ang mapadayon sa laing sumpay ning atong Sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Di mo pa nahigugma sa'yo man kining pagbatia gipadayon. Ay, salamat na lang, ma'am. Uy, maglakaw na lang ko. Sakay na lagi. Ihatod ka na mo sa lawis. Kaya doon ako'y tuyo niyong tulo ka bayot. Onsa? Hala, uy, wa man sa ila si Tara kay doon ay gisugat ka paryente sa syudad. Oh, that's not a problem. Naaman ka. Ikaw na lang ako sa buton. Mas, butan mo sab ka kaya tong Tara. Ay, pero di man may makadawat og bisita kay wa man si Tara. Mahimo, manggod, nga atas gawas sa bahay magsulti. Ay, unya na lang, ma'am. Uy, muadto lang niya may sa complex. Unya, kay karon mo ko gusto makigsulti ninyo. Karon Sabado na ba ang gay contest? Mao nga gusto ko nga pagigsulti ninyo. Ha? Ay lang, ma'am. Uy, di pa man ko mulaw sa ilang Tara. Napa mo ko'y hapiton. Sige, bye, ma'am. Oy, Mikay! Huwata mi, oy! Sakay na lang lagi dire! Naunsa man tong bayota, Miss Virgie? Mikabad man og dagan. Mura magnahadlok nimo. Kagwapa na ako. Unya, mahadlok siya. Og unsa man say tuyo nimo sa tulo ka bayot, Miss? Mahibaw ra ka karon. Kinahanglang mo adto ta sa bahay itong Tara. Wala lisod-lisod naman ang kasadas unahan, Miss Virgie. Ay, kadagan ba ni mo reklamo diha? Uy, manang Luisa? Sabi kita kaoro itong Ma'am Bergie. Yung kalit mo lang pangita na mong tulo. Di ba yung mong padool sa sabayan ng Tara? Tuwara ba si Michelle ito? Bahala nagbasuko siya na ako. Basta kay, di gud mahimo nga mong padool siya sa bahay ni Tara. Halaka, Miss Virgie. Muanha kita sa bahay atong Tara? Oh, matod pa sa itong gipangutana nga naaman ko na ilang manang kakahuyan ang bahay na itong Tara. Unya, maglakaw ta paingon dito. Ay, natural. Nga naman, dili ka gusto mahago ng Luisa?
Ay, dili, Miss Oy. Anad ko ng lakaw-lakaw, Miss Oy. Kay maninda baya kong isda sa una. Maabot man gani mi dinhing dapitag suroy sa unas gamay pas Michelle. Mao ba? Anhita dinhi parking, Miss. Oh. Nara sa ubos ang agianan paingon sa ilang tarao. Anak ta mo subay diha paingon sa ila. Sige na. Dali na. Asa man, mahal? Misil, pwede ba? Sige, pangita ng Mikay. Asa lagi ako mahal? Ay, nagpalito ato paniod to. Magwat lang tayo sa gawa sa bahay, ha? Papaulyas, mahal, oy. Ano, saan naman taong kami, Misil, oy? Mura magkagilumay ni Mikay. Gaw! Gaw! Dali! Pagdali mo, suot mo sa bahay, Gaw. Dali, Gaw! Yan na si Mikay, yan na. Mahal! Pagdali mo, suot sa bahay, Michelle. Tago! Ano sama kami, Kay? Ngano mura magkagiabat? Ay napangutana, kay basin mula ho sila dinhi. Ha? Kinsa mo lahos? Si Ma'am Bergie, o katong tiguang nga Luisa. Lodlo ko! Lodlo ko! Oh, si Michelle, nahadlok. Nahadlok. Lakaw na, Gaulin. Lakaw, taguin si Michelle. Ayaw gino na siya paggawas ha. Ani na lang ko. Dinala ko sa gawas. Ani ko maglimpyo na ng isda nga pinalit ako. Sige na, lakaw na. Taguin ni si Michelle. Sige, ani na ko. Mayuta ko na. Di lang mo sunod din si Ma'am Bergie. Aray! Kalisod ba sa nilang daan, oy? Ay, niya, ma'am. Di pa dyan ka mo surrender. Mulahos kita atos kakahuyan. O lagi manang. Ay nalang ko bugnawa, bi. Kikinahang lang karong adlaw gyud may magkasulti wang tulo ka bayot. O sa man kayo imong tuyo nila, Miss Virgie? Anong naglisod-lisod man gyud kas imong kaugalingon? Kasaba ba nimo oy manang Luisa? Dungag na kasangak na ko dinhi. Hilom na ko diha. Aray! Wala to, ana. Natapilok ka na. Ay! Ngano nagsandan masab ko, oy? Hala. Ngano gutong gihubo man na nimong imong sandal, Miss Virgie? Ikasulo ba niya akong sandal? Abi niyo mo chinilas, bi. Ako sulo ba na? Unsa? Uy, tapon. Unsa man? Reklamo ka? Dili, God. Sige, God. Mao man kay imong gusto. Hala, sige. Dili akong chinilas, oh. Asa, mahal? Malasad. Tuwa sa gawas lagi. Nagikas paniod to. Namumo. Basi doon to ka din yung mumo. Mao nga, mutogo lang muna to. Gigi. Takot ta. Kanagyod. Matago ka, ha? Aron dili man labad ang among o. Kay basig mo kalit og tunga ang mumo. Salamat nga. Huwag mo sunod din si Ma'am Bergie. Huwag ba ng Luisa? Kuyaw kayo ko na makita nila si Michelle ni. Mikay! Ma'am Bergie! Bayot! Mahimong mo inom og tubig? Daoy! Anong naamataw mong duha din oy? Ayaw na lang pagreklamo diha, Mikay. Ay, kapoy ba kaglakaw, ha? Niya na magyud mi. Mao nga, sige na, bi. Kaim na lang mig tubig. Daoy! Ma'am Bergie! Manang Luisa! Wala ba bibog ng tubig diri? Ay, okay na. Mas ganahan kog dili bugnaw. Sige Ma'am Bergie! Magkuhaw na ako sa sunog tubig, ha? Pahayain ako na muna sa gawas, mga ma'am!
gid sila. Dili man tubog na ang imo ma'am no. Aw, parehas na imong duha oy. Magdaan lang kog pitchers tubig ha. Saba man, mahal. Sa diya siya. Aron, may bawta nga na ay bisita. Bisita? Manang Luisa, gusto kang photo, ma'am? Tanaw. Ay, Na, si Manang Luisa, o si Mama sa kawas. Siya, naunsa ka? Ano ka, oy? Nga nang misi ka man iyo mga mata. Naunsa kami siya. Ma'am Bergie, Manang Luisa. Pasensya gid mo sa mong tubig, ha? Okay na uy. Ay, kauhaw naman lang yun. Manang Luisa, okay ra nang among baso nga plastic nang, okay ra ka? Aray, uy, bayot. Uy, nganong musinggit ka mang bayuta ka, uy. Ni araman ko sa imong duol. Aha, sorry. Daoy, naanad mo kung magsininggitay din, hey, kay kiat man ang mga bayot nga kung kauban. Hain man ang duha ka bayot mong kauban. Si Tara lagi doon ay gilakaw. Misulti na biya ko ni ma'am nga doon na siya gisugat sa syudad. Uy, hala. Naon siya ka manang? Anong mitutok ba ka na nga mong hinayhay? Kanang sinina nga gihay-hay. Kang Michelle man na. Unsa? Sa miaging yugto ng sugilano na talaseran, milikay na gid si Miko ka Michelle kay nahadlok siya nga makasa siya sa pagkababae ni ini. Mao nga nagsabot sila si Alin nga si Alin lang una ang mubantay ni ini. Unya samtang mipauli na si Miko gikan nga nangumpra. Naagian siya nila ni Virgie og giagni siya sa pagpasakay. Apan wa gid siya mosakay sa sakyanan ni ini. Hinuon misutoy ni og dagan. Apan wa siya magdahom nga moabot gid sila si Virgie ug Luisa sa bahay ni Tara. Mao nga nagkabuang og tago sila si Michelle ug Alin ug si Miko ang miatubang sa duha. Karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Sawat ang kalibay nga hinikawan sa panahon. Naon siya ka manang? Anong mitutok ba ka na nga mong hinayhay? Kanang sinina nga gihay-hay. Kang Michelle man na. Unsa? Oy! Kinsa man ang Michelle manang? O ganaw ko tao nakaingon magka nga ka Michelle ng sinina nga kangagaw Alin man na? Aron imo maklaro man ang doola ng mga sinina ang gihay-hay. Sige na. Kadiyot ha. Ganun na ang masam na iyayahay ni Tara diya, oy. Da. Parihas gid lagi ni sa sinina ni Michelle, oy. Kano ko tao nakasiguro magkamanang kang gawali ng sinina, oy, aray kasakit, aray. Naon sa kami kay? Gipa ako kuhipan. Hain man! Hain ang uhipan! Oy, tanawa. Doon ay gisi gamay sa ilukan ang sinina nga binuwakan og puwa. Aray kasakit! Mikay, dali. Ako tanaw na ang pilakan sa imong tiil. Sure ka nga, uhipan gid ang nakapaak nimo? Sure lagi ko, aray! Ay, ma'am, tanawa sa ragod, ma'am. Oy, naanggisi sa ilukan, naigisi ay. Ako may nakagisi ini sa akong paglaba. Aray kasakit dyan sa kong tiil. Miss Virgie, aray! kasakit na yung tiil, miss. Tanawa sa ni miss. Hala na mga ungo. Nay mga ungo. Saba. Uy,
Usaon naman na ako eh. Usaon na ako. Like na, bisag unsaon gyud nako og kuan tan-aw. Kang Michelle man gyud ning sininaabang Di ba Miss mo hilong Reggie. una ka? Di na ni mahimo. Mga buki na tao ni. Miss, di lagi ko mahimong masayop. Bida gyud ani. Oy, mura man gyud ni Michelle, ang sinina ni tago lang Michelle, natin ba? ha. Kay mahal ko ang kakaan ng mga Ang ungo. anak good. To the rescue Oh, na si tanawa, Alin. oh. Okay? Gisi o. Ay, aray, kasakit na gid sa kunti. Bisag unsaon gyud akong tan-aw. Kang Michelle gyud ning sinina. Nana nakawat mo din, he? Gaw! Akong tiil gaw gipaak sa uhipan. Ay, Asa? sakit kaayo na ni Murot. Ay, Uy. uhipan na ni Hoy, Titi. manang, Ay, ay. nga nang iba magikuha nga akong hinahihay? Ah, Parihas man gud ni sa sinina sa kong anak. ay, ay. Jose Marias, ako man na. Pilarit ko na so kay Okay, o balik akong sinina nga gisolob. Ambini. Ay, ay! Malditang bayota. Hoy, bayot! Nakitambal sa pinaakan sa uhipan? Ana Huwag di may kay ha, magkuha ko. Manglabnot man lang, oy. Ang pagdalhin ka, alin jacket na nga yung gaw. Sige. aray. Bibi, akong tanaw ng pinaakan. Sige na. Ayaw! Kasakit! Unsa? Sakit siya, bisan tanawon lang? Aray! Ay, salamat. Ay, sakit. Ay, Salamat nga wadyo ka mong gawas. Di alam ka sa ilam, sa lamay sa Michelle ha. Diha lang yun ka ha, diha lang yun ka. Ngotlok mong ko. Kinahang lang mahalo yun ka anang duha ka babae sa gawas kay imo ng mama. Ungos mama. Unsa? Mayisa. Ungos mama. Aray! Hala? Ayaw pagsuot sa bahay manang ha? Kaya doon na iro di ha? Gibangkong na. Musod ko ha. Ay! Hala? Rup! Rup! Ay, hala. Naagad ay iro sa sud. Naalagi iro di ha? Atras na lang. Kailangan na ba nagbatasan ang among iro? Ha? Ay! Aray! Kalain ko dong uwang ano yung iro. Mo man ay uso ron kay computer aids na. Ayagod pa doon di naman ang Luisa ha? Kailangan na ba na kung makapaak ng iro ni Tara? Kay makabuang dayo na. Ha? Unya, ganahan na dayong ka mukha unog tao. Oy, unsa gud di ay. Grabe ding rabis ana niyang iro ana. Mulang, dili kay rabis na nang maong iro. Unsa man? O, sa madilaing naa sa imong iro. Mabayot sa mamabaakan, ana. Ha? Pwede na lang kumusod, oy. Yan ang lana. Yan ang lana. Ah, Hay naman ang pirakan gaw, bikan. Hay na pirakan. dara, ang akong kiting. Sige. Ako'y tambalbi. Ayaw lang, ma'am. Si Alin lang. Mura man og musakit kon duulan kog babay. Oy. Karon pa sa kuan agud nganong musakit man gud taon. Abot uy. Pangutanan niyang uhipan nga nakapaak na ako. Asa man kay akong pangutan-on. Nay, misuksok ang lungag sa gamot sa kahoy oh. Ako pasok pud ana. Hungong pangutan. Mao. Ay, Ayaw paglangas, kaya ako nang hapasan ko na kung yung pinakan. Ha? Kung sa batong is nailugan na ako ang lana, ang pinakan sa uhipan. Chumatong. Ay, salamat. Dios míos, ot que de requeste me. Porke. Unsa may binisaya adto do. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Si ti palabras. Mga mams! Kabuang ning bayo. Usap yun yung toyo dahil din hinabot lagi mo din Maolagi na. Mao nga ni agid ko kay doon ako'y pakiksabutan ninyo. Oy, unsa man ka na, Ma'am Virgie? Olo, uy. Kulbaan mo sa tanang pagisabutan ni mo na mo, Ma'am Bergie, oy. Anong kulbaan man ka? Dili makadaot ninyo ako pakiksabutan ninyo. Aw, unsa man gyud na, ma'am? Ihirit na aron magapauli na mo. Time para godyot. Ngano bang murag nahadlok man mo nga ni ami? Unsa? Kay sinahadlok. Uy, ako?
Wagin mi, kay karudlan man ang wadyo mi, kay kwadlokan man ang Luisa. Ha? Kaya na mi iro, nga mo bantay na mo. Ha? Iro man di ay. Nya imo magod mi. Kabati yung tingog sa inyong iro. Imo magod mi abugon bayot. Ay, wag man muna ako aboga. Ang ako ba nga magluto pa magugo sa isda nga akong gipalit. Mao na. Ting paniud to naman hapit. Ayaw ka bala ka. Ako yung magastos sa paniuturon ninyo. Ay, ayaw lang, Ma'am Virgie. Oy! Ang ano mang balibaran man ko ninyo. Ang uban kun mo gastuhan, magkapakapas kalipay. Pero kamo, Bitaw. Mamugos pa manggani ng uban nga magpagastos pa ni Udto. Unya, karon kamo, mo balibad na hinuon mo. bitaw. Madang Luisa, Mm. lakaw. Pagpalit og inasal sa merkado sa lungsod. Ay, ayaw na lang, oy! Di ba may mukha no ginasal baboy? Oy, dili mi ana, di may mga ginasal baboy kay kuya kun motiki ka mong liog. O wa para ba mahuman ang gay contest, no? Oh, inasal manok na lang. Namisad na. Di sad may mukha ginasal manok. Unsa magiday kanon ninyo? Kadarang isda nga ako napalit. Unya, ako nang ununan. Aw ako'y unon ana, stang maayuhan ako muunon lagi. Lamig Na. kay kong muunon do. Ako di man ko mukha ginununan sa laing tao man nang. Basta So ko. ba nimo ay? Asa ko, di sa ko makaon. Basta lain mo luto. Sige, ingon ini na lang, Okay bi. na, unsa man. Kanang inyong inuunan, ang inyong kanon. Pero kami ang mukaon sa inasal. Nay, kwarta man ng Luisa. Be. Oh, pagpalit ito sa lungsod. Pagsakay lang og motor. Oh, sige, kana. Miss Virgie, adto na dayon ko. Niahak na lang. Anigin mo maniod to din Oh, aron magkasabot og maayo bahin sa mahitabo sa gay contest. Klarohon tara gud ni. Unsa man kinyong gusto mahitabo sa gay contest, Ma Virgie? Maoy akong gusto nga kamugyod ang mudaog sa maong contest. Unsa? Ngano man? Oh, inday paminawa. Pagmiyagi ato na sayran, nakailagid si Luisa sa sininang puwa ni Michelle. May nalanggani kay nakahunahuna si Miko sa pagpakaron ignon nga gipaak og uhipan. Samtang si Alin usab mipaghot sama sa iro sa dihang musud na unta sa bahay si Luisa. Unya nakurat na lang sila si Miko sa dihang mihukom si Virgie nga adto maniudto uban nila. Karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Man kining pagbatia, gipadayon pa. Musa. Unsa man kinyong gusto mahitabo sa gay contest, Ma Virgie? Maoy akong gusto nga kamugyod ang mudaog sa maong contest. Unsa? Ngano man? Bitaw. Nganong gusto man ka nga kami ang mudaog? Tungod kay ganahan ko ninyo, Ah, makalingaw mong mga bayota mo. hala no. Unya. Unsa man na namo aron kami gud ang makadaog? Hala ka, Ma Virgie. Imong gugoyon ang contest? Yes! Akong guguyon. Aron kamugyod ang mugawas nga mananaog. Daoy, kalain siya ana, uy, nga dita ani sa contest. Bitaw. Mao ka na ang gusto na kung mahitabo, Mikay. O dili pa mo, anak? Nga klaro na kaayo nga makadaog mo? Pero kuan murag makonsensya masad mi nga magunahuna ana ma'am uy. Nga mahibaw na mindaan nga daog mi. Bitaw, oy, wag na challenge. Bitaw. Oh, kung dili ka gusto, Alan, si Miko na lang kung siguroon nga makadaog. Ay, kami na lang tulo, ma'am. Di man gyud may magbuwag. Mao na ma'am, di magin mi magbuwag. Lain sad kaayo nga ako ray magdaog unya sila dili. Puslan man gigugoy na nimo ang contest. Kami na lang tulo ang padag. O sige, kamo na lang tulong akong padagon.
Og syempre, napay laing tulo. Kay ano man ang mahimo mo puyo sa bay balig unom ka buwan? Ah, Onsa? masa? Hala no? Makapuyo mi sa inyo kung makadaog mi. Sigurado na mong makapuyo. Onya, unsa man, pwede madaw nga badag kiki. Ha? Magdaw ako. Mas maayo tingali kung dili mo magda. Nga? Aram ba sa mas ma-enjoy mo sa inyong pag-star sa bay? Ha? Pero, murag di man ko makahimo anak Ma'am Bergie, oy. Ang unsang dili nimo mahimo? Nga mupuyo ko sa inyo. Ha? O gano'n dili man mahimo? Kay nami iro dire nga bantayan. Mao ba? Dadaan na lang sa ng inyong iro. Uy, Uy, Hala, ang iro na mo, miuwang. Murag doon na nakita nga ungo. Hindi ako na mo, ha? Ay, yun magsud, mama, kay mama. Kung ba ginagdaritsong iro, Sige, di ako na mo. ay, cute kaya ang uwang sa usa na mo ka iro, uy. bitaw no? Cute kaayo. Bayiron? Oh, bayiron. Ma'am, maginenes kog luto na akong inununan, ma'am, ha? Di lagi yung kasi mong gilingkuran. Magkuhaon ako mga gamit sa sud sa bay. Misil, ayaw itong pagwang-uwang. Masakpan ang taon-taon nag mo kalaki. Ayaw ito. Ngano man ang iro gawalin? May uwang man na. Nakakita tikalik abat. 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 Hindi, Michelle. Ay pagsapang. Kinapa ang mga ungo sa kawas. Oh, dili ko saba. Di saba, Michelle. Cha! Hilom na dugi, hain na pag-uwang. Mawara ng mga abat ron. Ikaw, isoda sa kwarto si Dugi. Isoda sa kwarto si Dugi, ka! Dali, Dogi. Ato ka sa kwarto, Dogi, ha? Dali. Saba. Oh, Dogi. Dali na, Dogi. Tukoy. Nala ko kinahanglan nun sa pag-unon, Ma'am Bergie. Daoy? Excited ako makatilaw sa imong inunonan, Mikay. Oh, mao ba? Ganahan ko di ka ginununan? Oo, uy. Sa buhi pa nga akong yaya. Sawa pa ni mapatay. Lami ito mo on. Onsa? Gipatay ang imong yaya? Oh, Kisam sa mipatay sa imong yaya? Daoy, kuyawam sa tamo gunahuna ana, oy. Nga ang yaya pat yun? da. Wa maili ang mipatay sa kong yaya, oy. Chismosa mo sa gusto siya. Mo tingali ang gipatay. Lain na rin sa inyo, no? Ang mga chismusa, pamat yun man. Oh, maugid na. Sorry na lang sa mga bukad og ngabil din, he. Labi na mapatakag tabi. Oh na. Bang-bang yun. Hala, no? Okay ra nimong gipatay ang imong yaya? Da. Gamay pa masag ko itong panahon na. Wa pa kayo kung makasabot sa mga panghitabo. Buhi pagod akong amahan ato. Mao ba? Mingaw na kayo mi sa amo, oy. Mao nga, ganahan sab ko nga, daghan ang mga tao dito. Sige ma'am, magluto na lang ko ha. Diya lang ka. Hello! Ha? I'm home! Giahak na. Ni alam sa bal. Oh, niya naman lagi ni usa ka bayot. Ay! Hala! Oh, Ma'am Guapa! Ikaw naman! Gawalin! Niya na si Taragaw! Tabanggaw! Ay, Miguel! Ano ko taong nangayo magang tabang ni Ate Allen, ha? Hala, Ma'am Uy, Ma'am! Kagwapa pa di mo, Ma'am Uy! Ako sa mahangina ang
Koan, nahibaw na si Mikay sa akong toyo. Masa ba yung tuyo, Mikay? Uy, hala! Hain ba ni si Ate Alin? Tara! Dali! Dali ba isulti ko rin mo? Dali! Uy, ay ako biratan akong kamote. Kung atoy ng akong damba. Dali na! Hain man na si. Aray! Magsaba ka na tuog ng iro, ha? Wala iro. Dali na, ang iro na tuog mo. Aray! Dali! Ay, maipot akong bukton. Ay! Son. Aray, ti. Uy! Midot naman ang imong kukos akong bukton, ate. Uy! Ilong. Ay, agil pang itaas taliling, ha? Nga naman! Wala sa dililing! Inayo lagi nagtingog ni mo. Ano di ay ate? Ano nangyari? Mayaya ka man, sus ka maigwan taparusan ni mo. Bugo ka man, bugo. Naas mga bitches sa kawas daw, dili mahimo nga may bawas siya. Nga ni si taliling sa suwat. Hala no! Bugo agad na ako, uy! Galis nga lang ilong mo. Huwag niya pa. Doon natin iro, doon natin iro. Unsa? Wala na iro! Doon na, dogi ang pangan. Kung dili may mong doon ay musudi ni si Bay kay manghambat ng iro. Okay? Unsay? Wa ko kasabot. Ha? Ang unsa man ang wa masabti nimo, ma'am? Kamo good? Kay nga naman mi. Ang anong murag dance man kaayo mo? Aha? Ay, unsa ko tayo tense, ma'am mo, oy? Tinuod lagi. Mura mog dance. Doon na wigi kadlo ka nun sa. Ha?